O kato sa mga gaplano nga mag-abroad day, huna-hunaa day usa ka mag-abroad day. Huna-hunaa day nakabalo ka mo limpyo day sa imong kamot day kay dire og sa Pilipinas naay mo adto sa inyong balay nga mo limpyo sa imong mga koko day dire wala. Mahal kay dire day so dapat usa ka mo abroad kabalo ka mo limpyo sa imong mga koko day kay isig paning kamutay dire day. Gihak mahal mo kay dire good. Nilibo naman sa Pilipinas ang magpalimpyo ka diri nya magpalimpyo ka duha ra ka semana day matangtang. Sayang nilibo day. Munang sa ka mag-abroad pagkatundaan. Nang tawar ko na kung kuko oh, di ba ako lang ana day na nangahibat pang uban. Lagot kay matandugan pa jud na pang kinahanglan nimo matulog, kinahanglan mo pahuway kay duty na po kadugay-dugay nya matandugan pa day mag-usab-usab pa ka. Muna dapat kabalo ka mo, limpyo si mong kamot, mo abroad ka.